John 14:6 na gingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Pasabot, maskin pagbuutan kita, bisan pagpita, kita ang pinakadatos tibok kalibutan. Without Jesus, di igod ta kaadto sa langit. No. Bisan pa moingon ta na makaadto jud og langit kay wala koy nabuhat na sala, pero without Jesus, no, wala gihapon. Kuan lang nimo expectation versus reality na dili day ka makaadto sa langit. No, nakatong giingon ako ganina, daghag nag-expect na makaadto og langit pero dili tanan. Nagtawag sila Ginoo, Ginoo. Pero wala, gisirad-an sila. Pahawa ka mo mga sala kay wala o kaila kaninyo. Musay ngani tungod kay higugma mo sa Ginoo, wala po namo gikaulaw na i-share ang iyang pulong nga giingon dira sa Roma 1:16 na dili ko ikaulaw ang maayong balita kay mao kini gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga motuo. Ato ang likayan ng sala kay ang sala man gyud, no, mao ni ang makahatag sa atoa og babag nga makasulod ta sigang hirayan sa langit. Unsama na mulagad ko kay Jesus, musunod ko siya, makasala man gihapon ko. Lahi na ang tao nga makasala kaysa nisunod kay Jesus Christ. Kay mabasa na to na sa unang Juan na bisan ang tao nga kita nisunod kay Jesus Christ, mukumit ta na mualagad kaniya, makasala ta. Pero gingon dira, gingon ni Juan na gisulat ko kini kay aron dili na mo magpakasala. Apan kung may makasala man, meron kitang manlalaban na si Jesus Christ. Siyang manalipod kanato. Pasabot, tabangan ta ni Jesus Christ sa dihang mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Pasayloon gyud ta niya. No, pasayloon gyud ta niya. Kinaabay say sorry lang, no, pero wala gyud nato ginabuhat. Sorry Lord. Pero utay balik na pod. Ingani ang kalahinan. Kay kung tinuod ang mga lagad jud sa Ginoo, ang sorry na to, maningkamot gyud ta na mawala gyud na siya. Ako panalangin sa Ginoo, dili ko ingani gyud ritso. Di ulawon pa jud ko. Nya, layas ko na bata. Ipahawa na ko da sa mangga, wala na kong lagi dawat kay undang dili undang ko. Undang ba niya gipang baligyan akong gamit sa balay, adik kay computer. Usukol ko sa akong ginikanan. Abi na og dili nang buwak kong kinabuhi kay barkada lagi. Pero sa diha nakabasa ko sa Bible, lahi ako ang nasinati gyud kabaguhan. Nya sa diha na nga ako, Lord, tabangi ko ibalik ang relasyon, nabalik ang relasyon ng sa family. Nya gipanalanginan ko niya pag eskwela na ako, nahimo kong top student, bless kay ko. Salamat sa Ginoo. Abi na ko mahimo kong pobre, mag-uuma akong parents, mag-uuma gihapon ko kanang pobre. Pero gipalingkawas ko sa Ginoo sa kalisdanan. No, nakatrabaho ko sa Japan, 3 years ko dito mana. Dili na ko na wala ko nag-expect na may ana pa mahitabo sa ko kay kuan man ko kanang badlungon na bata ba, no? So makita man niya sa video, wa man gyud ko na makak bisan sa mga silingan kay ila na sila na naagi kabaguhan kay Jesus. Dili lang kay baguhan, na pa siya i-prepare na blessing kanato, mga lagad lang gyud ta sa iyaha ug labaw sa tanan makasud gyud ta sa iyahang giandam naging harian, makauban nato siya. Salamat kay sa time ninyong gihatag, no. Magpray ta bago matapos. Salamat kay sa inyong pagtan-aw ug kini na video, wala din namo na apil og record ang unang conversation namo kay na full storage ang cellphone. Pero salamat kay na balik ra nato o kini na ang time na katong hapit na may mahuman. Konnichiwa minasang. May ngapon. Yaw ka ba, no? Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa video. I hope na napanalanginan ta. Please share and comment na lang para daghan pag mga tao makita sa video na itong ginabuhat. Even na dili ka maka-share man sa uban, pero kining video na imong nakita, no, makitaan po nila. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. God bless. Thank you.